Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Jesucristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manaw sa Mga igsoon, ining misa padayon natong iyampo ang kalinaw sa tibuok kalibutan, panagsinabtanay sa katawhan, labi na dinhi sa atong nasod. Ato sang iyampo ang tanan nga mga masakiton nga nagkinahanglan karon sa kaayuhan. Atong iyampo sa pagpasalamatan ang Ginoo sa atong tanan nga mga benefactors and donors na siging tabang sa ato dinhing parokya ug sa simbahan. Atong andamon ang atong kaugalingon pinaagi sa paghinumdom o paghinulsol sa atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsulon, Ginoo kaluy kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy kami. Kristo kaluy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamalat kanamo, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dad-on unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita, O Dios nga nag-andam kanamo alang sa kinabuhing dayon, pinaagi sa pagkabanhaw ni Kristo, ihatag nganhi kanamong imong mga tao ang pagkamakanunayon sa among pagtuo ug paglaom aron dili kami magduha-duha nga matuman gayod ang imong mga gisaad kanamo. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo gikan sa mga buhat sa mga apostoles. Pipila ka mga Hudiyo nangabot gikan sa Antioquia sa Pisidia ug gikan sa Iconio. Nadani nila ang mga tao ug gibato nila si Pablo ug giguyod ngadto sa gawas sa lungsod. Nagdahom sila nga patay na siya. Apan sa dihang gialirungan siya sa mga magtutuo, mibangon siya ug mibalik sa lungsod. Pagkasunod adlaw siya ug si Bernabe nangadto sa Derbe. Nagwali sa maayong balita si Pablo ug si Bernabe didto sa Derbe ug nakakabig sila og daghang mga tinun-an. Unya namalik sila sa Lestra, unya sa Iconio ug dayon sa Antioquia sa Pisidia. Ilang gilig-on ang mga magtutuo ug gidasig nga magpadayon sa pagtuo. Nanudlo sila sa pag-ingon, kinahanglan moagi kita sa daghang mga kalisdanan aron makasulod sa gingharian sa Dios. Sa matag simbahan nagtudlo sila og mga pangulo ug uban sa mga pag-ampo ug pagpuasa, ilang gitugian sila ngadto sa Ginoo nga ilang gisaligan. Unya milatas sila sa Pisidia ug miabot sa Pampilya. Giwali nila ang mensahe sa Ginoo didto sa Perga ug unya mipatighulog sila ngadto sa Atalia. Gikan didto milawig sila balik sa Antioquia, diin kaniadto gitugian sila ngadto sa grasya sa Dios alang sa pagbuhat nga karon ilanang natuman. Sa pag-abot nila sa Antioquia, ilang gitigom ang mga sakop sa simbahan o gisuginlan sa tanan nga gibuhat sa Dios pinaagi kanila ug sa iyang pagbukas ug dalan alang sa mga dili Hudiyo aron mutuo sila. Dito nagpabilin sila dugay uban sa mga magtutuo.
ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Ang imong mga higala nagtugan sa himaya, sa imong gingharian o Ginoo. Ang imong mga higala nagtugan sa himaya, sa imong gingharian o Ginoo. Papasalamata kanimo ang tanan mong mga buhat o Ginoo. Ug padayga kanimo ang tanan nga nagtuo kanimo. Pasultiha sila bahin sa himaya sa imong gingharian. Ug pasuginla sila sa imong gahom. Ang imong mga higala nagtugan sa himaya, sa imong gingharian o Ginoo. Pasaysaya sila sa katawhan, mahitungod sa imong ngalan, ug sa mahimayaong kasanag sa imong gingharian. Ang imong gingharian maoy gingharian alang sa tanang katuigan. Ug ang imong pagmando nagalungtad latas sa tanang kaliwatan. Ang imong mga higala nagtugan sa himaya, sa imong gingharian o Ginoo. Ang akong baba magsulti unta sa kadayganan sa Ginoo, ug ang tanang tawo magdaig unta sa imong balaang ngalan, hangtod sa kahangturan. Ang imong mga higala nagtugan sa himaya, sa imong gingharian o Ginoo. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manausap kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Juan. Himayaon ikaw, O Ginoo. Si Jesus mingon sa iyang mga tinun-an, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo, kalinaw nga dili ingon sa ikahatag sa kalibutan. Ayaw kamo kabalaka ug ayaw kahadlok. Gisultihan ko na kamo nga mobiya ako, apan mubalik ako. Kung gihigugman ninyo ako, malipay kamo nga muadto ako sa Amahan, kay siya labaw man kanako. Gisultihan ko kamo niini karon sa wala pa kini mahitabo, aron ini kahitabo niini motuo kamo.
Dili na ako makigsulti kaninyog dugay, kay taliabot ang nagmando niining kalibutana. Wala siya'y gahom kanako, apan kinahanglan mahibalo ang kalibutan nga nahigugma ako sa Amahan. Busa gibuhat ko ang tanan nga iyang gisugo kanako. Tana manlakaw na kita. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Ay kung ikaw, Kristo. Ang gibuhat ni Hesus dinhis kalibutan, giubanan kanunay sa gahom nga dili matugkad og tao. Apan kanunay siyang naghimo sumala gyud sa kabubuton sa Amahan. Munang niingon siya, gamhanan man gyud kayo ang Amahan, pero ang nagmando nining kalibutana ni kontra man ni Hesus niya dili gud tato kapiog sa iyang gahom, pero kabubuton di ay sa Amahan nga mo pailawom si Hesus sa gahom niining kalibutana sa nagmando. Kay bao ba mo kinsay nagmando aning kalibutana? Ibaw mo? Wala. Kanang kaaway ni Hesus nga mao'y naghari aning kalibutan, ang yawa o ang mga instrumento sa yawa. Nga kaning mga yawa dinhis kalibutan, mupatay gid ni sila sa mga kaabin sa Ginoo. Munang si San Pablo sa unang pagbasa, bisan pas ilang nindot kay gibuhat, gibato yun. Patay giguroy naguto siya, murag irong patay ba nga, giguroy, ilabay nga to sa gawa sa ilang koral sa syudad. So, mupatay yun. Muna ka na mga tao nga maglagot kung sultihan sa kamatuoran, kauban na sila sa nagmando aning kalibutana. Kamo, dili ba mo maglagot kung sultihan mo sa tinuod? Dili. Panalitan, asawa ka niya, musulti imong bana nga na siya'y kabit. Maglagot ka, dili. Nitugan siya tinuod. Niya, maglagot, dili. Maglagot gani ka, naapil ka aning kuana, nagmando aning kalibutana, nga mao ang iyawa, maglagot gina sila. Kana ba yung pagtugas tinuod? Kuan ba yan na? Nang Diyos nun ba yan na? Kay ang Ginoo, kamatuoran man. Di ba? Muna, nindot ka nang mutugas tinuod imong bana nga na nakoy duha ka bukabit day. Nga unsa may mo isulti unta kung Dios nun jud ka moingon jud ka congratulations ha kay matinud-anon kay ka. Ana. Nya agas din imong luha. Kay ang gusto Ginoo nato unsa may kabubuton sa Amahan, pasaylua ang nakasala og kapituan kapito. Nya unsa ni mo pagpasaylo og dili mo tugas tinuod? Maubitaw ni karon nga sige ning gubot ang atong eleksyon kay daghan mang di mutugan kuno tinuod. Pero nindot ka nang mutugas tinuod, unya mudawat sad sa kamatuoran. Nang litan, mga asawa sad karon, mga bit naman sad. Nindot kayo, bana ka, nya mutugan imong asawa nga nakapangabit siya. Nya makuan ang kaning na may usahay gaan kay kamot ning lalaki, tamparusan, ikatamparos, mawingig imong naong asawa, ayaw, reklamo. Dawata lang kay kamatuoran man sa nga matamparusan, yun ka kay gabuhat man sa dili maayo. Ang ako lang yung isulti din kay gahapon akong gi-suspenso ang mga sasing kids kay humana mo hatag sa ila kunuhayng
premyo atong siging panglimpyo dito sa luyo, akong gi tagaan sila o dako-dako nga kantidad kay haron malipay, alipay gyud kay sila. Lakaw din ngadto. Nya pagka udto-udto na dito ko sa akong kwarto sa taas, makita man na sa luyo, saba man kayong mga bata nako ngano karon sila. O may tao dito sa luyo. Ni nanughit sila og kanang lubi, ilang pangnughit ba? Natanaw na ko katong murag guwang-guwang na nga lubi, ilang gi paningkamotag buak niya gahi naman, ilang gi inom ang tubig niya, labay, dughit naman. Antod yun, nangahurot kitong lubi nga gahi-gahi. Akat to na sang putot mo ilang gi, akan ang gagmay pa ba? Ilang gidughit. Nyawa nila imna, gadua sila, ilang ihapak sa bato niya, mupiswak mang tubig, kay mabuak man inig hapak. Na sige sila pangatawa, kuha na sa tong usab, lakdos na sa ngantos bato. Ito akong ginaog dito, aksyon na ba untag dagan. Ngayon ko nga tayo sa mag-istorya sa tadiri. Nakitaan man tamo dito sa babaw, dugay man kong katanaw ninyo, nganong ginana man na ninyong lubi. Wagi tingog, siging duko. Nako, ma-explain lang mo nganong giana ninyong lubi, inyo man ang giusik-usikan. So, human gitagaan mo sa tanan nga mga pabor dinhi, pakanon pa mo dito sa sulod, tipon mo na mong kaon, tos among lamisa, niya hinatagan pa mo kwarta para makaduwa mo sa computer, trabaho lang mo gamay, daghan na kayo tagihatag ninyo. Human anang tanan, makaako pa mo dagmal aning atong mga tanom dinhi. Kanya di pa gyud mo mananghid, sige lagi silang duko. Nako, sige ha, di sa ta magkita og mga usak semana, suspenso sa mo. Ya, abo tumutung nga to diri, yawan on rabasa to. Nako, suspenso sa mo ha, usak semana para makahibaw mo nga ang kamatuoran di ay sa atong mga buhat og makit-an sa authority na agyoy silot. Murabag na imagine ako, pag human akong istorya ato, nilakaw sila ngadto, subo kay mga naon, na 5 tingto sila kabuk. Akong gisundan, ngadto, sige sila glingi na ako, niya gasunod ko nila. Ngadto na sila sa luyo, pag abot dito, abi na po mo, uli na ngadto sa ila, meeting din silang 5. Niya human, balik ka rin. Nakuasa mo ito, ni balik mo ni rin. Naawa na sa kukibaw, narim sila padoong lahos ngadto sa ila. Na-imagine ako ba, ang nahitabo nila dito sa luyo, nga ang atong kinabuhi isip mga tao. Natay daghang gibuhat din is kalibutan. Ang kalibutan, iyan is Ginoo. Siya may gahimo gud ani. Nya kita gipapuyo raman ta diri, gitagaan tas tanan. Nya nagtan-aw ang Ginoo nato. Murag mo akong imagination sila, wa bita diri pader, love. Apa ko nila kibaw gatan-aw dito ko dito sa babaw. Nya kita kay nako ang ilang pagdagmal, ang ilang paghimo nga gidua-duaan lang ba ang mga maayong butang nga gihatag ngadto nila gidagmalan. Kita ay ana biyata. No. Kusog kita mo dagmal sa hinatag sa Ginoo nato. Nang litan kanang imong anak, hinatag ginas Ginoo, sigihag kusi, sigihag hapak. Ang mga anak sad gitagaan sa ginikanan nga mosuporta, ilad-ilaron lang, gamiton ang kwarta, sige lang, duwa, di mo sod sa klase. Tagaan og maayong lawas, tagaan og kanini ang nidot nga lawas, mga babay, hala, ipakita sad aron magawas yung kalaway sa kalibutan, siging premarital sex, siging enjoy anang mga laway nga buhat. Ingon ana ta usahay, ang mga nindot nga ihatag sa Ginoo atong pahimuslan. Si Kristo ning hatag natog panigingnan, ang iyang lawas gigamit niya sa pagluwas sa kalibutan. Iyang giagi sa pag-antos. Ingon siya tana, manlakaw na ta. Ingon siya wa may gahom ning nagmando sa kalibutan nako, pero ako ning ihatag ang akong lawas tungod kay kabubuton ni sa amahan.
Nindot kayo, no? Kabubuton sa amahan. Nya kung atong sundon ang kabubuton sa Ginoo, pirmi yung nindot ang mahitabo ni ana. Testingi tugan kas tinuod, inig dawat nimos kamatuoran, labi nagsilutan ka, maingon ka, ako mo saling tinuyuan, relax. Pero mamakak, niya magsigit tag himuhimog mga rason-rason, awa na. Pero tinandaghanang troubles sa imong kwan. Kamu din hiron, kusog mo musultis tinuod. Kusog dili. Mga naong ninyo. Na yung doko-doko. Pader sa doy, tinuon, makak masad ka pa din. Mo lagi na, dipindi na nato. Nya, matud pa sa atong tubag sa Salmo, ang imong mga higala nagtugan sa himaya sa imong gingharian o Ginoo. Ang atong itugan kanunay mao ang himaya sa gingharian, ang gahom, ang kabubuton, ang kanindot sa gingharian sa Ginoo. Mabita ng dinhi sa atong kuan, dinhi sa atong parokya, kaning ako gining i-announce ang mahalin nga slots, kanang mga project nato, kay nga naman nagtug-an man ni siya nga kita mga higala sa Ginoo, kay ni apil man ta sa pagtukod, pagpalambo sa iyang simbahan. Amo nang tugaan sa nako din ninyo nga atong halin sa slot dupes 4,604 na as of yesterday. Pakpaka na sa nato ang namalit. Ang namalit sa ani, higala sa di sila sa Ginoo. Nga naman, kung makakita ka nga ang imong higala nagkinahanglan, basta tinuod yung kang higala, imo maginang tabangan. Pero dili ka higala, mahala ka din, kanya-kanya ta, iyahay ta, di ba? Higala man sa Ginoo, nanghatag yun. Nagpamagani 49,396 ka slots para sa nislaing mga higala. Nasa iuban ka, sige nalag balik-balik og palit. Nakighigala sa atong katilingban. Na ay usa ka donor kagahapon, ingon siya, Father, kadtong kapilin niya, ang nagsulti ani ang ako sang kuan, kani nga nindot ko no, nga magbutang sa taog box nga adto ibutang ang mga ngalan sa nipalit og slots. Okay, wala? Inyong mga ngan ba? Itong ibutang niya kang San Vicente Ferrer man ada na to ibutang dasti ilan ning atong patron. Maghimo niya tadya na kayo na sa bitaw no. Kaya ang katong tos kapili niya, ang tanangan ato amo mang i-forward. Ibutang man namon toy murag box diha anang bitang na iberhin sa Fatima nga nag-ana diha no kamo sa kasakam ng bildo diha. Ang ilaw man ana diha murag compartment ba. Adto dito ibutang ang tanang mga petitions. Sige ato yung nagbutangan diha sugod ugma. Katong tanang mga ngan sa nipalit atong ibutang diha haron dunay symbolic connection nga kanunay giatiman, kanunay gibubuan og grasya gikan sa Ginoo pinaagi sa atong patron aning atong parokya. Nya kay kaning DOPS, Divine Unity, Prosperity and Satisfaction, ihatag man ni sa Ginoo pinaagi ni San Vicente Ferrer og sa atong segunda patron ang mahal nga Birhen sa Santos nga Rosario, atong lauman nga kadangan mo na isulti sa dinyo inyongan og mo padala namsag mo padala di lang nako isulti pa dire ako nabitan nang gi-forward sa imong bank account ayaw tiksi gimis inyongan kay amo nang typon itabulate na nato unya humandayon atong isod angan diri sa atong himuon unyang box. Symbolic muna kanang sibot kanang isoroy ninyong sibot, symbolic man sana nga inyong gihog gihalad ang inyong kaugalingon ngadto sa Ginoo.
Symbolic ba niya dadon dayon nga res altar. Hilig mangutaning symbol. Si Kristo sad kaning iyang pagpalansang sa cross, symbolic po na sa dako kaayong gugma sa Ginoo para nato. Muna ang cross ato ginang ibutang kanunay center sa atong altar. Kay nindot kay nga symbol ba? Dito sa inyong balay, sa inyong kwarto, sa inyong gibutang nga picture. Kamo mga asawa, na mo'y picture sa inyong bana. Nagdada pa mo. Wala no, kay giluod na musnaw sa inyong bana. Di, symbolic na ka ng pagdaog picture sa imong bana. Niya ang bana magdasag picture sa asawa. Niya punayan na nimog kiss-kiss. Ana, symbolic na sa inyong connection. Connection ba? Kaya og di na ka makakita og symbol sa inyong relasyon, basig adto na madali kag kadasa lain. Muna ana diha mo supply ang gitawag nato og pagpalambo sa relasyon. Kay na gadadam kag symbol. Manang nindot kaayo ang atong relasyon sa Ginoo kay pirmi gitang ma-reminded nagpakamatay di siya para nato. Gihatag niya ang tanan para nato. Kita sad hatag sa tatanan. Ya kuno sa itong ihatag pinaagis atong patron ato sa himuag symbolic nga connection. Muna so good tingali ugma ako ning pahimuan diri aring kilid. Nindot sa na kayong suggestion nada kay mo feels kuno sila ba nga di ko na siya gyud ingon nga himuon na tong tuo-tuo, pero ang symbolic nga dako kay tagpagtuo nga naa diha ang presensya sa Ginoo sa atong gibuhat nga connection. O pinaagi ni ana makaklaim kita we are part sa daghan kaing tao, kabahin ta sa daghan kaing mga tao nga nagsigig palambo niining lugar nga atong simbahanan. O kining maong lugar mahimo sa ding atong simbahan nga simbol sa dakong gugmas Ginoo nga nagpaambitay sa atong mga grasya. Tibuok kalibutan nga atong mga Cebuano nga mga speaking people, tibuok kalibutan mi tampo sa ginagmay o dinagko nga paagi. Mao na siya ang nindot nga mensahe sa usa ka simbahan, ang pag-inambitay. So inaut unta kita sad makaingon ang imong mga higala nagtug-an sa himaya sa imong gingharian o Ginoo. Kada nato hatag og gras og paambit sa atong isigkatawo, nagtug-an ta nga ang Ginoo present, ang Ginoo dalaygon, pinaagi natong nagsunod kaniya. Manindog ta. Mga igsuon, pangayoon ta sa Dios atong Amahan nga iya untang ablihan ang atong kasing-kasing ug ang tuburan sa mga grasya ug panalangin. Mas laumon kitang moingon, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Alang sa simbahan nga magmaunungon siya diha sa iyang pagsangyaw sa gugma sa Dios, alang sa iyang katawhan, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy kami. Alang kanila nga anaa sa buhatang pampubliko, nga magmahigugmaon silang mag-alagad sa ilang isigkataw, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy kami. Alang sa mga nawad-an sa paglaom, nga makaamgo sa kadako sa gugma sa Dios diha sa ilang kinabuhi, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy kami. Alang kanatong tanan nga pinaagi sa gugma sa Dios, andam kitang moalagad ngadto sa uban, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy kami. Alang sa sulugoon sa Dios, Teofilo Kamumot, Obispo, nga mabayaw na sa kadungganan sa altar, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy kami. Alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan, nga pinaagi sa pangama ug paggiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy kami. Alang sa tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan,
nga mihatag og pinansyal ug lain-laing hinabang ugalang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot. Mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, kaluy-i kami. Alang sa mga nangamatay nga mapuy-an na nila ang kalipay nga way katapusan dito sa langit, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, kaluy-i kami. O Amahan nga maluluyon ug mahigugmaon, dawata kining among mga pangamuyo nga among gituboy dihas gugma ug pagtuo, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Take my life, a living sacrifice, knowing it's the least that I can do. Make my life a living sacrifice, holy and acceptable to you. I look upon my life and realized at last, within myself there's nothing I can do. And yet here I stand to offer all I am and give myself completely, Lord, to you. Take my life. Mga igsuon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton ta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig paghimaya sa iyang ngalan, galang sa kapustanan sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Ginoo, dawata ang mga halad sa nagmalipayon nga simbahan o gihatag ang bunga sa kalipayng dayon nganhi sa imong gihatagan sa hinungdan sa dakong kalipay. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo, Amen. ang Ginoo manaa kaninyo, Mana usab kanimo. ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang ibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay og matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayon nga magmalipayon kami sa pagdaig kanimo sa tanang panahon, apan labi na gayod niining mahimayaong panahon sa pagkabanhaw, kanus-a si Kristo gihalad nga among sakripisyo sa Pasko. Kayang among karaang kaalaot natapos na, usa ka kalibutan nga nagunob, gibag-o, diha kang Kristo gitibuok pag-usab ang among kinabuhi. Tungod niini uban sa mga kalipay sa Pasko sa pagkabanhaw, nagmaya ang tibuok kalibutan ug usab ang mga anghel sa kalangitan niduyog pag-awit sa imno sa imong himaya diha sa way hunong nga pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Husana sa kaitasan. Daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, usana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og paan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo.
Sa samang paagi tapos ang panihapon nikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag ni iningadto sa iya mga tinun-an ug miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo ngay ula alang kadinyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mabalik anhi. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo amahan niining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuha nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuha nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco ang among papa, ni Jose ang among arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi na ang among gihandom karon. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa sudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba karon dinhi o ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himuha kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Hesukristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo, makagagahong amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong amahan, ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Amahan namo nga anaasa mga langit, pagdayon ang imong ngalan.
Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw niining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manonobos. Ginoong Jesucristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa. Ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Manausap kanimo. Atong ipaambit ang timaan sa atong panag-inig suunay. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluhii kami. Kordero sa Diyos nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluhii kami. Kordero sa Diyos nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, di ako angay makalawat kanimo, apan ipangulang lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagato ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento, gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Ang lawas ni Kristo. Amen. You satisfy the hungry heart with gift of finest wheat. Come, give to us, O saving Lord, the bread of life to eat. As when the shepherd calls his sheep, they know and heed his voice. So when you call your family, Lord, we follow and rejoice. You satisfy the hungry heart with gift of finest wheat. Come, give to us, O saving Lord, the bread of life to eat. With joyful lips we sing to you our praise and gratitude, that you should count us worthy, Lord, to share this heavenly food. You satisfy the hungry heart with gift of finest wheat. Come, give to us, O saving Lord, the bread of life to eat. Mag-ampo kita.
O Ginoo, tan-awa nga mapuangoron kaming imong mga tao o gihatag kanamo nga imong gibag-o pinaagi sa mga misteryo nga walay katapusan ang pagdangat sa mahimayaon nga pagkabanhaw. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Usas mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang gasa sa Diyos nun nga panalipod. Apan mo ipiktura ni kung sama ni Kristo, andam gitang mutuman sa sugo sa amahan, bisan pa man og nagkahulugan nga kita himuon nga subject sa atong mga kalibutanon nga mga leaders or pangulo or nagmando sa kalibutan. So salamat sa mga higala sa atong Ginoo o sa atong parokya nga namalit sa atong slots, ang dopes, atong pasalamatan. Ang halin nato sa akong kaingon kaganiha niabot na og 4,604 ka slots atong pakpakan ang namalit niini. Padayon tang mamalit, no? Napay 49,396 ka slots. Kanusan ni siya nato mahurot, pero siguro jud kong mahurot gani nato, no? Alang sa atong pagpakita sa atong timaan sa kahiusa sa atong Ginoo ug sa atong kaugalingon dinhi sa simbahan. Ang Ginoo nga naa kadinyo. Mana usab kanimo. Og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Gihalad na ang misa ato ning padayonon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios.